Te, sa Facebook ba, nakita ni mo, pating luuya lagi nang nag-post lagi nga, kanang guol kayang post ba? Guni! Guol kayang post niya. Ang giingon nito nga, guys, uso na kayo ron ang gipangbiyaan. Grabe, gipangbiyaan sila. Uso na day kayo. Sus! May gana, single pa ko. Ang mga palahubog, mo ilami, gugmaon karon. Dili gani, luian ang baso. Ikaw pa kaha. Para ditang padulong pa ka magmubuon. Puro giilisan na ka. Miss, ikaw ragyod ang babae nga naglungoy-langoy sa kong dughan. Ikaw ragyod ang babae nga budunggo sa pantalan ning akong galamhan. Isa! Usa man na yung uyab butiti? Ikaw gani makauyab, dili ni mo binuangan. Tama! Dili ni mo pailakon. Tama! Ihatag ni mo ang tanang atensyon sa iya ha. Atikon man ka paron dun, oy! Kaparon dun. Uy, saman, Ang gugma mo ag lubi. ang gugma murag lubi? Oh, Ano man? kaduga yan. At tugkan nagbutbut. Nagplano mo og negosyo sa imong uyab. Uray niyo, relasyon, lugi na. Pagkanindot balikan ang mga panahon nga ako pa ang imong gusto. Ayaw pa, oy! Ano man? Kayo wala pa ka natuli ato, oy! Oh, Musta? kilang? Kuan man daw te, kanang gikalintura man daw ka. Ayaw na ko, oy! Pero gahapon gikalintura kag maayo. Anong gikalintura man ka? Sobrahan ni. Masubrahan sa. Kagwapo. Masubrahan kay gwapo. Gwapo di ka. Gato, piulo ka. Daw daw. Ba, Ah, pugi. ato rin ba kung dabaw ato mi agi? Ay nato kag Dabaw. Dalaw ko na kung saan kag Dabaw. Dito ko nagpaduding sa akong kagwapo. Pulbaan mo kitiping oy. Dato magag Dabaw tino. Nga, unsa may gisakyan mo padulong dito? Nagbaktas ra ko padulong sa Dabaw. Gikan og tagong. Ano nagbaktas man ka? Para murag pa rin. Makakita sila sa akong kagwapo.